There is a thought-provoking quote that says, "The best way to change your world is to change your words." Ang pinakamaayong paagi sa pag-usab sa imong kalibutan o sa imong kinabuhi mao ang pag-usab sa imong mga pulong. Mga igsoon, ang maong quotation, makahuluganon kaayo, ilabi na kun maghiskot kita og pag-ampo. Sa pag-ampo, kinahanglan kita nga musulti og mugamit og mga pulong. Hinuon, dili sa kanunay, tungod kay sa pag-ampo, kinahanglan man usab kita nga maminaw. O gani, ang pagpaminaw, mao'y labing mahinungdanong bahin sa pag-ampo. Adun naman tay importante nga isulti sa Dios. Apan ang Dios, adun na usab, importante kaayo nga isulti kanato. Between our message and God's message, mas bililhon ang mensahe sa Dios. Nonetheless, in praying, we need to speak to God. And in speaking to God, we don't need to use many words. Kini ang mensahe ni Jesus dia sa Ebanghelyo nga atong nadungog karon. Nganong dili man angay nga daghanon ang atong mga pulong, aduna tay makuhang duha ka tubag. Una, kun daghan ang mga pulong, dakog puruhan nga kini atong lamu-lamuon. Jesus said, in praying, do not babble like the pagans who think they will be heard because of their many words. Ikaduha, dili angay nga daghanon ang mga pulong tungod kay ang langit nung amahan na sayod namang daan unsay atong gikinahanglan bisan wala pa nato kini isulti kaniya. Your Father, Jesus said, knows what you need before you ask Him. Kung dili daghang pulong ang gikinahanglan, mga igsuon, diya sa atong pag-ampo, unsa man nga matang sa mga pulong ang angay natong gamiton. Si Jesus nagtudlo sa mga tinun-an sa pag-ampo nga familiar kaayo nato karon, ang amahan namo, the Our Father, or what we call now the Lord's Prayer. It's a very short prayer, but the words are so meaningful and powerful. Sa pag-ampo, usahay, dili na tamasayod unsay atong isulti sa Dios. Pwede kaayo nga gamito nato kining amahan namo. Ampuo nato kini sa hinay ug mapamalandungong paagi ug sigurado madungog kita sa Ginoo. Sugdan kini sa pag-ingon, Our Father, amahan namo. Immediately, gipadayag dinhi ang atong lugar sa kinabuhi sa Dios. Dili lang ta usa sa iyang mga binuhat. Iya kitang mga anak, mga pinanggang anak. Wow! Napabay makalabaw nga estado sa kinabuhi kaysa ani? Napabay mas nindot anang mahimo kitang anak sa Dios? Wala natingali, no? Sa pag-ingon, amahan namo, atong gidawat nga usa lang ang atong gigikanan, ang atong amahan. We are all brothers and sisters. Managsuon tang tanan nga mga tao ning kalibutan. Ang laing tao, dili lain, kundili igsuon, nga angay nato tahuron ug higugmaot. Ang langit ng amahan, dili sama sa ordinaryong mga ginikanan. Jesus tells us that He is in heaven. Nga nagpasabot, habog siya kanatong tanan. Busa, kining maong amahan, angay gyud nato hatagan ug pinakahabog nga pagtahod. His name is holy. And so He ought to be worshipped above everything. He is the King of Kings, the Lord of Lords. Ang langit ng amahan, mao'y muhatag kanato sa tanan natong gikinahanglan. Dili tanang mga butang, kundili tanan nga gikinahanglan.
importante ni tungod kay matintal ra bagyod ta mangayo sa Dios sa bisan unsa. Kana lamang mga butang nga makaayo nato. Kung kita ra pasagdan daghan tag pangayoon sa Dios nga makadaot nato ug sa atong sigkatao. Mga butang nga atong gikinahanglan, kanang mga butang nga makaayo nato, apil niini ang kapasayloan sa atong mga sala. That is one very important thing in our life, forgiveness. Every day we commit sin, every day we fail God. So every day we need forgiveness. Forgive us our sins as we forgive those who sinned against us. Mga igsoon, apil sa atong giampo sa Dios, mao nga kita unta pod makapasaylo sa mga tawo nga nakapasakit nato. Sa kini kabutang nga lisod buhaton apan angay natong buhaton aron kita maluwas. Kung dili ta makapasaylo, dili ta magmalinawon, dili sab ta magmalipayon. Sa katapusan, isip amahan ang Dios maoy mugiya kanato layo sa kadautan. Kinahanglan kada adlaw ato kining ihangyo kaniya kay kada adlaw ba pod aninguha ang yawa sa pagkabig nato ngadto sa daotang dalan. Karong adlaw gidasig ta ni Hesus sa paghimo sa atong pagampo nga makahulugan nun. Ug posible kini nga mahitabo kun kita magampo sa kinasingkasing gayon. We always pray with our hearts, not only with our lips. And we always remember this, the best thing to change our world is to change our words.